Tungod sa impact, dili na mahitsura ang tricycle nga anaa sa tunga sa kalsada sa Macar-Sigal Road sa Purok Cabo, Barangay Tambler, General Santos City. Human sa Bangga, bandak alas 3:55 kagahapon sa hapon, Hunyo 16, 2024. Patay diha-diha ang 5 ka mga sakay sa tricycle nga giila sa mga pulis nga silang Leticia Jane Inan, usa ka tuig, Roselina Bigtazen Pajaro, 28 anyos, Jeremy Michael Kuulanan, 11 anyos, Jay Caniedo, 32 anyos, Marivic Inan, 28 anyos. Samtang dead on arrival sa hospital si Zoe Natalie Caniedo, 6 anyos. Migawas sa imbestigasyon sa kapulisan, nagsubay sa opposite lane ang tricycle o elf truck apan pag-abot sa kurbada nga bahin sa kalsada. Giingong nawad-an o kontrol ang driver sa tricycle, hinungdan nga nabangga kini sa kasugat nga truck. Talandugon sab ang kahimtang sa upat ka mga sakay sa tricycle nga giila sa mga pulis nga sila nga Spike Raven Caniedo, 13 anyos, Christine Joy Inan, 7 anyos, Cher Chris Pierre Caniedo, 8 anyos, og Mary Rose Pajaro Inan, 12 anyos. Vehicles, ma'am, nag-occupy sila sa innermost lane, opposite direction ni sila. Silang doon, gamit sa innermost lane. Pag-abot dito sa may kurbada, ma'am, kaning tricycle sa may vertical na another na tricycle na naunga sa yaha. Pag-abot dito particular sa may kurbada nga porosyon ng kandalan, ang side wheel sa tricycle is ni angat. Pag-angat ito na lose control ang driver sa tricycle kaya out of balance naman po itong tricycle kaya tungod na overloading po lagi. Lose control siya. So atin na tama-tama incoming tong elf, isulot ang tricycle sa linya sa elf, mautong na nabanggaan na isang head-on collision. Sumala ni Police Senior Master Sergeant Aves, overloading ang tricycle, hinungdan ngang naglisod ang driver sa pagmaneuver pag-abot sa kurbada nga kalsada. Kalimam na, mamantay mga pangkit, mga position sign sa mga kilikit sa dalan. Kaso lang lagi, tiyatawag mo sa driver error, kumampa, human error. Tungkol kayo na overloading, tapos kaning tricycle po, niya naas na sa inner lane, ma'am, niya kat mga portion sa dalan, dapat isa kurbada mo reduce yung gag-speed yun diha kay siyempre kurbada ng dalan eh. Giilang accident prone area ang nahitabuan sa Bangga. Tapos dapat mo gamit sa saktong dalan kung ginatawag nga sa slow moving vehicles dapat nata sa outermost lane, kumbaga sa pinagagilid sa slow lane. Pinang isa po dyan kung ganang overloading good ka ng daghan siyempre sa driver mang good. Once nga bukatin mong karga, may instances nga usahay, malos control ka, hindi mo makontrol yung ginamanihan nga sakyanan. Susundon lang kita itong batas traffic ko, ma'am, lagi na mong always gina-advise para makaiwas sa mga insidente. Kanunay ginaawhag sa mga otoridad ang mga motorista nga mutuman sa balaod trapiko og likayan ang overloading aron dili mabutang sa peligro ang kinabuhi. Rhea Monte Calvo Gabronino, Newsline Philippines, stay safe.